gives life to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His way. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pista karon ni Santa Monica. Kaila ba mong Santa Monica? Kadungog na mo niyangan. Famous kay ni siya. Usa ni siya kainahan nga mainantuson, usa ka asawa nga mainantuson nya sa iyang pag-antos ug pag-ampo iyang nakonverter ang iyang bana nga pagano nahimong Kristiyano. Kunya iya pag yung nakonverter ang iyang anak nga bisyoso ug ambisyoso daghan kay sa nga pagano pod si Agustin og nahimo pag yung santo. So basin pa di ay makonverter ta nga mga buangon karon pinaagi ni Santa Monica. So atong iyampo pinaagi kaniya nga mahunong na pud kining mga kasamok sa mga kaning pandemic nga COVID-19 maghatag untag kalinaw na ni tibok kalibutan ang atong mga paningkamot o mga pagampo. Ato sang padayon nga iampo o pasalamatan ang Ginoo sa atong mga benefactors, mga donors nga padayong naghatag nato sa ilang mga suporta nga tagaan unta sila sa daghang mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, maghuhupay sa mga naguol nga midawat nga maluluyon sa mahigugmaong luha ni Santa Monica aron mahibalik ang iyang anak nga si Agustin. Itugot kanamo nga sa pangaman ni ining duha basulan unta namo ang among mga sala ug madangat namo ang pasaylo sa imong grasya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Gikan ni Pablo nga sa pagbuot sa Dios gitawag aron mahimong apostol ni Kristo Hesus ug gikan usab sa atong igsuon nga si Sostines. Alang sa simbahan sa Dios sa Corinto ug sa tanan nga gitawag aron mahimong bala ang katawhan sa Dios nga naiyang diha sa ilang kahiusa kang Kristo Hesus uban sa tanang tao sa tanang dapit nga nagsangpit sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga ila ug ato usab nga Ginoo. Ang Dios nga atong Amahan ug ang Ginoong Hesukristo maghatag unta kaninyo grasya ug kalinaw. Sa kanunay, nagpasalamat ako sa Dios aron kaninyo tungod sa grasya nga iyang gihatag kaninyo pinaagi kang Kristo Hesus. Kay diha sa pagkahiusa ninyo kang Kristo, nadato kamo sa tanang butang, lakip sa tanang pagpanulti ug sa tanang kahibalo. Ang mensahe mahistungod kang Kristo, nakagamot na kaninyo, ug tungod niini
nakadawat kamo sa tanang panalangin, samtang nagpaabot kamo sa pagpadayag sa atong Ginoong Hesukristo. Ligunon usab kamo niya hangtod sa katapusan, aron wala unyay ikasaway kaninyo sa adlaw sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Kasaligan ang Dios nga nagtawag kaninyo aron mahiusa sa iyang anak nga si Hesukristo nga atong Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo, daykon ko sa kahangturan ang imong ngalan, Ginoo. Daykon ko sa kahangturan ang imong ngalan, Ginoo. Himayaon ko ikaw adlaw-adlaw, ug daygon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Dako ang Ginoo, ug angay gayud siyang daygon. Ang iyang kadako dili matukid. Daygon ko sa kahangturan ang imong ngalan, Ginoo. Ang tanang kaliwatan nagadayeg sa imong mga buhat ug nagasangyaw sa imong gahom. Nagasulti sila sa kasanag sa imong mahimayaong kahalangdon ug nagasaysay sa imong katingalahang mga buhat. Daygon ko sa kahangturan ng imong ngalan, Ginoo. Nagaasoy sila sa gahom sa imong makalilisang nga mga buhat ug nagabutyag sa imong kadako. Nagasibya sila sa kabantog sa imong mahingapin nga kaayo ug nagaawit nga masadya sa imong katarong. Daygon ko sa kahangturan ng imong ngalan, Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ko ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, busa pagbantay kamo, kay wala kamo masayod kung unsang adlawa muanhi ang Ginoo. Hinumdumi kini, kung ang agalon sa panimalay nga sayod pa sa takna nga iabot sa kawatan, magtukaw gayud siya og dili mutugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa kamo usab kinahanglan mag-andam kanunay, kay moabot ang anak sa tao sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Busa kinsa man ang buutan ug maalamon nga sulugoon, kadtong gipiyalan sa iyang agalon sa pagdumala sa ubang mga sulugoon ug sa paghatag kanilang pagkaon sa hustong panahon. Pagkabulahan ni atong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo nga ang maong sulugoon himuon sa agalon nga piniyalan sa tanan niyang katigayunan. Apan kung siya daotang sulugoon, muingon siya sa iyang kaugalingon, dugay pang muuli ang akong agalon. Ug musugod siya pagpamunal sa iyang mga kaubang sulugoon ug magpalabig kaon ug inom uban sa mga palahubog. Unya ang agalon ni atong sulugoon mahibalik usa niya na kaadlaw nga wala niya paabuta ug sa takna nga wala niya hibaloi ug tagud-taguron siya sa agalon ug pahiagumon sa gidangatan sa mga tigpakaaron ingnon. Dito maghilak siya ug magkagot ang iyang ngipon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Pipila ka adlaw milabay ang atong ebanghelyo kanunay naghisgot sa pagsaway ni Kristo sa mga Pariseo o sa mga magtutudlo sa balaod.
kanunay siyang nagproklamar, alaot kamo, pagkaalaot ninyo. Nya human karon sa naman sa iyang gisulti. Human naman tong pagkaalaot ninyo. Ang iyang giatubang karon dili naman ang mga Pariseo, dili na sad ang mga magtutudlos balaod kinsa may iyang giatubang karon. Ang iya ng mga apostoles. Ang iya na sang gisulti siya pagtukaw kamo. Kagahapon pagkaalaot ninyo. Nya kay di man alaot ang iyang mga tinunan, kay mga buutan man ni alagad man niya, ang iya na sang gisulti pagtukaw kamo. Ayaw mo pangatog. Suna nga na. So karon kanang mga adik nga way tulganay, mauna sila'y nakatuman sa sugo os Ginoo. Siga na kay mga mata ba. Una kamo sige katog, ako nga sige katog, patay ta ni. Kay ang sugo ng Kristo pagtukaw kamo. Oh, na pasalamat sa mga drug lord. Sakto ba? Kamo no, mura na sa nomong nagduda na ako kay Father Musuyok man sa tingali ni. Di na maoy nga pagtukaw, dili nang pagbilar dihas madyungan, pagbilar dihas imdanan, pagbilar diha siya nang sugalan. Dili na mao ang pagtukaw nga iyang giingon nga di mga tuog. Ang pagtukaw nga iyang gisulti nga dili unta ta muundang sa pagkaiyang sulugoon hangtod ta mga matay, hangtod sa iyang pagbalik. Kay kanigong pagbalik sa Ginoo mao man ni ang atong kamatayon. Basta mo balik ganing Ginoo sa atong kinabuhi, patay na gyud tuyo ana. Muna karon kanang nangamatay sa COVID, ni balik na ang Ginoo silang kinabuhi. Niya kamusad nga mga patyunon, apil nako, hapit na sad mo balik ang Ginoo. Niya ang hangyo niya nato kay sige mtag simba, ako sige man kong misa, may untag mga matay ta nga nagpabiling mga buutang sulugoon sa Ginoo. Nya kumusta man mo karon, hangtod karon, buutan ba mo nga sulugoon o buangon? Oy, kusgay. Buutan o buangong sulugoon? Mabuang na gani ka, magbinuang na gani ka, nga sulugoon ni Hesus, awa na, nakatog na kaana. Muna si San Pablo sa diri sa atong unang pagbasa, midaig siya ni adtong iyang mga gitukod nga mga katawhan dito sa Corinto. Yung siya pabilin mo ha, kay balaan kay mo. Sige jugog daig sa Ginoo nga balaan kay mo. Pero ay kumpiyansa. Ana, ay gyud kumpiyansa. Padayon gyud. Eh usahay ko netong kabalaan, dali kayong mapaong. Dali kayong mapaong ba? Panalitan ron. Ikaw ron, simba ka din Pag-abot sa inyo, nahibaw-an nimo nga ang imong bana nangabit di ay. Naaday kabit, nya duhan na gyud kabuk anak. Nagpakaaron ingnon lang dayto siya, nga sige siyang I love you. Nya ang imo ding kamagwangang anak, duna sa di ay ditoy kupapariha sa edad. Nya ang manghod naa say pupariha ditong edad, nya lain pag yung babae. Yung sa may mong buhaton, ibaw ni mo ani, nagikan ka simbahan. Saman, masuko o mudawat? Sige, tubag. Mga buangon. Masuko gani ka, awa na, nawagtang ng imong pagkamaayo nga sulugoon. Mao nang puntuha diha. Nang litan ako karon, pare, na, lipay kay ko, kay daghang kay mo like na ko sa Facebook. Niya, takulahaw lang akong nabasahan, nga doon na ay mga buzzers, nga sigig saway na ko. Ana, tambalos-los kang paria ka. Ana, kabasar ba ko ano yun? Tambalos-los kang paria ka, hingwarta kang dako. Doon na pagiging ito, bayot ka. Oh, kasuway tingali ay. Binuangal tag storya ba? Ana, oh, gahi kag himo-himo lang kag imong desisyon. Napay mo ingon ako nga sukad lang ka naabot din sa among lugar, nagkagubot nami. Kana mga inana bitaw. Nya unsa man na?
Unsa may bation ako ikadungog na ko ana. Sakit ay. Kahilak di taga maysa. Pero dili ko masuko nila. Mudawat gyapon ko. Mahigugma gyapon ko. Ug dili ko mohonong sa pagtabang nila kung panahon nga ang akong pagkapari agdahon nila nga mutabang nila. Di na lang ko magsigig kwenta na, tabang, sangpit-sangpit muna kong pare. Kaya kana sila, og mga himatyo na simba ko buhi pa ko, mutawag mang ginapader, hilogi si ko, ay nao, tuntang matiwas ka ka. Nao, ginan ako pagsulti. Ayaw na kay dugaya, Lord. Di sa kumingunan. Og muana ko, adi na ko buotang sulugon. Di ba? So ang ako, ug unsay ilang panginahanglan niya sa akong pagkapari, akong ikahatag, hatag yapon. Di na ko maghunahuna na giunsa ko nila, unsay ilang mga binuhatan nga rin ako. Di na. Ug maunay kinabuhi sa mga santos. Maunay kinabuhi sa mga apostolis, gawas lang Judas. Ug maunay kinabuhi nga gisunod ni Santa Monica. Hilak lang, antos lang. Pero matod pa sa atong ebanghelyo niingon diri si Jesus, kinsa man ang buutan nga sulugoon, kadtong gipiyalan siyang agalon sa pag-apod-apod sa mga pagkaon sa iyang kaubang sulugoon sa hustong panahon. Kana bang bisag pasakitan ka, bisan pagdauton ka, bisan pagtikasan ka, bisan pagdagmalan ka, sama sa gihiaguman ni Santa Monica, mupadayon gyapon ka pag-apod-apod sa mga maayo nga naa nimo. Nya unsa may mga maayo nga gihatag sa Ginoo nato, kana pa lang naong nimo daan. Kanang naong nimo ba? Ay ra go nagtap-tapi inyong naong, nya lingi ra go na imong tupad, maayo ba na iyang naong o dautan? O kana ikaw na ipaambit na, ayaw pagkusmod. So kung nakakita kas imong bana, nahibawan imong nangabit siya, ayaw pagkusmod, kay mabati ang imong naong. Maayo ko na imong naong, ismile. Inadong ako no, hapit na dyan ko mamatay sa kaguol. Mag-smile ka ba, agas imong luha. Mingon imong bana, sa kanya kong asawa, nakatama. O, nakuha nga naman siyang gasmile, naghilak man. Ana, makahimo mo ana. Hingan lang dyan mo buang. Pero mas may pa nang mahimot ang buang atubangan sa Ginoo, atubangan sa mga tao, pero buutan di itang sulugoon atubangan sa Ginoo, kay sige gyapon tang hatag sa maayong butang. Kanang imong tingog, ang akong tingog, maayo ni dili. Maayo na nga makatingog ka, pero imo na lang sa nanggamiton sa pagbalikas, sa pagpanginsulto, sa pagsigig ka na ganing libak. Di na sa namayo, ipaambit ang maayong tingog ngadto sa imong isigkataw. Mga maayong pulong, di ba? Mabutan si San Agustin usa siyang gisulti sa confession, bisan pa sa iyang tanang kabuang, nga hapit tanang sala sa kalibutan iyang gibuhat, ang iya kunong mama, si Santa Monica, nagpabilin jud kunong kanunay nga loving, caring, and sweet mother to him. All the time. Di siya kadungog ingon, di kag buanga ka, di na sa kagalaag-laag. Unsa man sa gasigi na sa suyop dito, unsa man gasigi kag pakauaw dito, di siya kadungog ingon ana. Nakamo doon din yung maginikanan. Inaana mo, batasan. Buangon kay mustanan. Magsigig ana-anas bata, magsikugos-kugos ba, kugos-kugos kay gahilak lagi taong bata nga mga 1-year-old, kuguson ya digid mo hilom ba sa katigilom, itikagilom na. Andaon man. Gikugos na gay na niya, hapakon pag yun. Adisan mo ina nating alin no. Mga naong ninyo duda ko ana. Mao na magsigig yung I love you, unya man kasabaan. Nade I love you mga saba, nade I love you nga manglatos. Ikatulorong adlaw sa akong paghalad o pagampo para sa akong amahan nga si Severo. Ugma ang iyang kasumaran sa iyang kamatayon, ika-25 katuig human siya namatay. 1995 man siya namatay, August 28.
nga kung papa nagpabilin gito siya kayong buutan ngadto sa akong mama og narinamo. Wa gid mi kasuway nga pana de kaduha ting higayon nga para lang pagsumpo sa akong kabuang ngadto sa akong maguwang kanang na-paralyze kay ako dakigsukmagay man ko yan idugo namang ilong sa akong maguwang. Porti man akong kusugang manukmag sa una karon di naman mulikta naman lang. Giinat akong dunggan og gilagyan ako ngadto padong suok ba mo to nga 14 taong pagkadugua sa akong dunggan mura kadto ra akong hinungduma sa akong papa. Pero in relation sa akong mama, iapil pa siya latos sa akong mama, hagiton pa siya nga sukmaga ko kay dako ang kaglawas, kaliwat pa mo mamunog og asawa, anaon pa gyud ba? Ana, iya damagan yung mama blatoson og maayo. Si papa di gyud musukol. Di sa gyud maghisgot sa iyang nahiaguman nga panginsulto pagkuan ni mama. Hangtod gyud noon nga nauna siya ka-paralyze ni mama. Mao bitaw to nga naghisgot ko din nga pagka-paralyze ni papa nakaingon ko sa Ginoo, Lord, wa ka masayop. Nganong kani may imong gi-paralyze kadtong tatong usa. Kay gibuutan naman kay kung papa. Buutan man kay siya. Nauna gyud kamatay. Papa. So, di sa kumutuo nga gipatay to tungod kay buutan. Pero ang ako ba nga kanindot no, og maliwat-liwat akong papa. Pero perting layo aray. Pero sagdi lang gamay ra man sa to siya kolekta kay mag-uuma man to. Karon lupig man siya nako sa kolekta So hinaot unta kining akong nakolekta magamit tinakos kaayuhan sa tanan sa angay og sa tumong sa Ginoo nganong gitagaan kog higayon karon nga mangulikta. Sa una manguling siya tupad mi ngadto ingon dayon ko pagtrabaho na nako Land Bank October 1987 saka di ko ngatos bukid ako siyang giapas dito sa uma dito sa ulingan. Nako pa punong na ning imong panguling sige mibuang hogs kahoy ba then siya nga naman nako nanagogoy trabaho hunong na kay ang imo hinay-hinay na lang kay ako na supply nimo kuan sa sikit ra ba kay kasi mong uyab ay sige am sa nakogdangat akong uyab kauyon san siya ato tingali nga mahimo niyang umaga din siya nga sikit ra ba kay mo magminyo ka patay ka pumisgutom. Naku di, basta maminyo ko, sige dyan kong atiman ninyo. Lang ta na istorya. Katawa lang siya ba? Patay naman. Ako lang yung gisgutan ba? Kaya naagiday sa itaong buutan. Hibaw ko nga bisan pa og layo kay may simbahan. Di may hapit kakita og kuan. Pari. Galisod may kakitag pari. Kausas o sa katuig. Tungod kay tungason kaya mo. Bukid kayo. Suo kayo mong balay. Si papa o si mama, labi na gitos papa, gusto gi siya magrosaryo kada gabi. Magrosaryo, bisag makainom to siya, bisag hubog na, magrosaryo lang gyapon, bisag ana-ana ang liog, ana-ana, Anta Maria, ina sa Diyos. Iya ginang homnon ang rosaryo. Mao nang kaingon ko, ang ilas ang pagpadayon hangtod sa kamatayos kabuutan, ni bunga pod nga niya sad sila'y anak nga napari. Hinaot unta ning paria ibaw na mo daan kasa ni padong sige manindog na ta mga igsuon muduol kita karon sa Dios kaniya atong isdangup ang ato mga panginahanglan uban sa pangama ni Santa Monica moingon kita patalinghugi kami Ginoo Patalinghugi kami Ginoo alang sa tanang sakop sa simbahang Katoliko nga mamahimo silang sanglitanan sa pagtuo, paglaom o paghigugma, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa atong nasod nga makabot na ang katarong o kaangayan, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 virus, makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga ang mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalitdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar,
Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang usab sa mga kalag sa atong kaigsuunan nga mihalina, labi na gyud ni Father Rick Mamalarlo og ni Archbishop Oscar Cruz nga unta makaambit na sila sa kabanhawan o kalipay dito sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Ginoo, dungga ang amo mga pag-ampo kay amo kining gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inilingon at pinangking loob. Ang tanging alay ko sa iyo, aking Ama, ay buhay ko, puso, kaluluwa, di na nakayanan, may pagkaloob. Mamahaling Diyos, higit kong niluko, ang tanging dalangin mo Diyos ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang Ama, wala nang iba pa, aking hinihiling. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa iyong mga kamot, aron sa pagkain ug paghimayan sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dungga Ginoo ang among mga pagampo sa pangama sa imong mga santos. Bantay kami aron mahimo untang takos sa pag-alagad sa imong altar. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matawag. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan og panigingnan diha sa ilang kinabuhi, abyan diha sa ilang pagpakig-uban kanamo og panabang diha sa ilang mga pangamuyo, aron tapos kami malig-on sa daghan kaayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi, managan kami nga madaugon og makab-ot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug arkanghel ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos, nagaawit kami sa pagdaig diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya,
usana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngadto. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na si Severo, akong amahan, si Father Rick, si Archbishop Oscar Cruz. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos sama ni Santa Monica nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa pagsulay. Hinuluan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala
og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo kanunay maana kaninyong tanan. Manaw sa kanimo, ipakita ta ang pag-inig sa unay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako nga imong kalawat kanimo, apan ipangulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanon nga pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king. Who stays with me every moment of my days, who's like a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Magampo kita. Makagagahom ug tunhay nga Dios amahan sa tanang kahupayan ug kalinaw. Itugot nga kaming imong banay nga nagkatigom sa pagsaulog sa piyesta sa imong mga santos alang sa himaya sa imong ngalan ug nikalawat sa sakramento sa imong bugtong anak, makadawat unta sa pasalig sa kaluwasang tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Diyos among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan. Nga unta mapanalitdan mo kami batok ni ining COVID-19. Kami kalas na sa daghang mga kinabuhi ug bitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahason sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap ni ini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug diniyugan sa paghigugma. Nabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagpudlay alang sa kaayuhan sa tanan
ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyog nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. manindog palihog. Usas mga nindot nga gasang atong nadawat ron sa Ginoo mao ang kasantos sa kaugalingon or kasantos sa atong kinabuhi. Nya magpabilin lang ni sa atong kinabuhi kon sama nilang Santa Monica magpabilin tang buutan nga mga sulugoon bisan pag naay daghang mga buangon. So ang ako ding i-update ninyo nga sa atong pamaligya aron nga 500 slots sa atong mga lingkuranan nga tag 5,000 kada slot ang nahalin kay 106 na. So salamat tas Ginoo. Pero murag 107 na ni wala ma-record ang usa. So 107 unya 393 na lang ang mahalin. So magampo ta nga before unta sa September 5 mahurot na ni kahalin kay ang September 5 mao man ang atong kasumaran sa pagkatukod aning atong parokya. Ikapito ng kasumaran sa pagkatukod sa atong parokya dinhing San Vicente Ferrer Parish, Liloan, Cebu. Unya moray una natong pangandoy. Nya ikaduha nga atong pangandoy nga atong ikahatag sa mga parokyano ni San Vicente mao ang pagpanghatag og mga tag 5 ka kilong bugas ngadto sa labing kabos natong mga parokyano dinhi. Hinaut unta makapanghatag unta ta karong pizza 5 isip atong kasaulogan sa simple nga kasaulogan sa pista or kasumaran sa atong pagkatukod isip parokya. Nya ang ikatulo na nasay nang hatag aning ginagmay mamalitag bag-ong mga gamit diri sa altar, chalice, siborium ug kanang mga linens. Nya naot unta nga makapalit pud ta. Di pa man kay dako ang gihatag pero basin pag na dako-dako no. Kining tanan isalig nato sa kamanggihatagon sa atong mga kaigsuonan nga mga buutang sulugoon nakamaubang moapod-apod sa ilang mga maayong nadawat labi na gid sa grasya nga financial. Sige. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dado ng kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Nagamahal kita karon, mga anak sa Diyos, nakulahan kitang tanan, sa iyang